Mama, a party girl, she just wanna have fun. May hapon guys, hapon kita karon sa kusina para pagluto sa panihapon. Ang atong lutoon karon utan nga binisaya. Mao ni ang mga tanon guys. Kamunggay, alugbati, gay, gabi, kalbasa, lamas, bombay, tamatis, ahos, ug ang subak nga duha ka hiwang ikog. Okay, ready guys? Mao ni ang ipanihapon ning Winisa, Jewel, Kirwin, o Jorit, pan si Papa Edwin. Mao ni magluto. Isalo na to guys. Karon lami. Una to guys, ang kuhan guys. Tapos atong pa-brownon guys, aron labi. Bombay guys. Kamatis. Nilunod ang subak guys. Gabi guys. Ito kalbasa guys.
balot guys. Ato na sa buwan. Okay. Gahi pa guys. Tuwod. Asinan to guys. Asin. Saba na ang laro. Money 3. Kung kamo nang inihanglan og tanom, sampit lang og subscribe sa akong YouTube channel. Yan na ang among mga tanom baligya. Guys, atong balikan na itong giluto guys. Ako plantito o kusinero dinhi sa amo. Ako'y king pero mo'y kusinero, mo'y plantito. Ano guys? Okay na. Ato na ilunod ang kuha ha. Tanglad. Alugbati. Dahon sa kamuti. Sunod to guys, ang malunggay, ang kamunggay tambal sa akong sakit nga diabetes.
pre. Hindi pa tapos ang tanan. Tangan tong palasa. Magic sarap. Anong tikman? Kalami. Okay. Okay kayo.